Shalom and welcome sa atoang third installment of the study on the character of Joseph in the Bible. And before ta magsugod, I'd like ask everyone to bow their heads. Let's pray. Lord God, we'd like to thank you for this time once again. Nag-uban mi for another time out session, another session where we can use the life and the examples and even the experiences na naagihan ni Joseph for us to be provided lessons and principles na magamit namo towards how we proceed towards work and our career and our businesses, unsa pa namo ang how and what else lessons na ma-draw out namo from his life. We thank you sa pag-uban sa amo so far ug karon sa third time namo, we pray na tagai gyapon mi og wisdom and learning para magamit namo towards this session today. We thank you in Jesus' name. Amen. So from the previous session, we stopped at the story of Joseph explaining the meaning of the dreams atong cupbearer and the baker. And if you can remember, ang baker after 3 days was executed by Pharaoh himself, and then the cupbearer was restored to his position. But over the course sa atoang pag-study sa iyang life, there's a statement usually na makita nato that is very kanang very strange na ginasulod, especially naa pa mga key moments during his suffering, during his time nga injustice na hitabo sa kinabuhi, isingit ni siya nga phrase. So begin to understand this and how this phrase can actually help us get a better mindset towards what is happening here, unsay process ni Joseph towards how he approaches ang iyang work, being from a head servant going into sa prison as a warden or assistant or secretary sa chief didto sa prison, and then later on to another position. Let's dive in unsay nahitabo. Let's go to Genesis chapter 39 verses 2 to 4. The Lord was with Joseph, and he became a successful man, and he was in the house of his Egyptian master. His master saw that the Lord was with him and that the Lord caused all that he did to succeed in his hands. So Joseph found favor in his sight and attended him, and he made him overseer of his house and put him in charge of all that he had. So I want to focus here, every single time pag mugawas ni siya nga statement, especially during key moments. Wala kaayo ni mention at the very beginning when he was in his with his family, tagaan siya role, tagaan siya robes, but these phrases usually appear pag naa siya with other people of different faith or particularly mga Egyptians or naa sa lain situation. And the phrase I'm talking about here is kaning "The Lord was with Joseph." And this is a repeated phrase, kinabalik-balik ni by the author in Genesis chapter 39, other chapters, especially katong times, key moments na he is in the presence of non-Jewish people. And this is very strange kay whenever the Bible would use the capital letters man gud sa Lord, it talks about the Jewish name for God, which is Yahweh, and mao nang gihatag na pangalan niya si Jeremiah, nag-talk about it si Isaiah, different prophets na acknowledge that the name that they have given, gihatag sa Ginoo to call him, is Yahweh. This is accord in history, it's actually wala pa man goy sa unay vowel. So it's YHWH. So quick history lang, ang Yahweh na term is actually wala na kaayo siya ginagamit in ancient times because of the one of the Ten Commandments, which is not to use the name of the Lord in vain. So sa kahadlok nila paggamit ana, wala na nila ginagamit na siya nga word. Ang ginagamit nila either Elohim or Adonai, which is a generic word for my Lord or Lord or someone na taas og posisyon. So sobra na wala na nila ginagamit. Later on, ang history nakalimot na how to pronounce it exactly. Mao na pag-translate nila ang word na Adonai, kanang vowels siya kan A O A, mao nang gigamit nila tong paggamit nila usab, mao tong gi-attach nila sa Yahweh na word. Mao na nahimo siyang Yahowa. Which is mali na mga vowels and na-adapt na siya especially to Latin na nahimo na mao na natay word na Jehovah. But that is actually a mistranslation. Dili na siya specific na Hebrew na gihatag na name, which is Yahweh. Mao na if you believe in the Bible, whether you are a Catholic or Protestant ka, if you believe in the Old Testament as something that is sacred and something that holds despite the test of time, then ang word na gigamit diya is Yahweh. That's why naay mga kanta, it talks about Yahweh, naay mga literature or naay mga ginagamit sometimes in theological na mga texts that talks about Yahweh as our God. It's not a separate God, it's Yahweh because, as you know, sa ilahang na time daghan kay mga gods, daghan kay mga religions, na Egyptian religion, na Indian religion, na Hindu, wala pa Islam that time, but naa poy mga Chinese na mga religions na ginasulod, naa poy Greek na religion and Roman religion. So daghan kaayog mga beliefs. And so to distinguish, gamiton jud itawag to nila na ang Ginoo nila si kani. So it just so happens na ang Jewish God, ang gihatag na pangalan na gigamito nila to talk about the Jewish God is Yahweh. So makita nato diri that Yahweh was with Joseph and he became a successful man. And ang interesting diri, how did the Egyptian master know that the Lord was with Joseph? Kay giingon diri in verse 3, his master saw that Yahweh was with him. Nakitaan sa master that ang iyang Ginoo dili ang Egyptian God, which is ang if I'm not mistaken, si Osiris and si Isis and naa sila yung mga other gods, but usually ang mother father nila na role are those two components. Dili ang God nila ang God sa laing religion, but ang Jewish God nag-uban kay Joseph. Even sila, nakit-an nila na despite lahi ilang religion, lahi ilang faith, they acknowledge na there's something unique in tawhana, there's something lahi, and he was very successful sa tanang task nang ihatag sa iyaha. Naa juy success, naay excellence, naay follow through, diligent jud kayo pagkabuhat. And they attributed that not simply na kuyaw lang si Joseph, but it's because of his religion, because of his faith. And so as a result, ang master gibuhat niya, he made Joseph the overseer. Siya ang magdumala tanan sa balay. So it was very apparent for him that there's something unique about aning tawhana ni. So it's repeated once again after he was accused of attempted rape, gikulong si Joseph without any fair trial, without any just na justice na hitabo or even witnesses, diretso na kulong siya. And pag abot niya dito, again, ana pod ni Yahweh was with Joseph. And again, nahitabo na pod ni that the keeper of the prison put him in charge. Kaya siya pod nakakita po siya again the same way na nakita ni Potiphar that he had a different religion and iyang Ginoo mismo sa iyang religion nag-uban sa iyaha. So the keeper of the prison paid no attention to anything that was Joseph's charge because Yahweh was with him. Whatever he did, Yahweh made it succeed. So there's a contrast here na dili lang someone at a high position such as Potiphar, but even in prison, makita nila that there was something very unique about him that makes him a true follower and true person who really commits to Yahweh. So for us to answer the question, unsa di something different kay Joseph pag abot sa iyahang how he does work, unsay clues na makita? For us to go into that story, we must go continue first sa story nato, which is Joseph sharing the meaning of the dreams atong baker cupbearer. Nahitabo to, but the Bible says after 2 years nalimtan nila about si Joseph. Wala na naka-remember sa nahitabo ato and he still remained in prison. Ang hangyo ra man jud niya sa ilaha that if makaabot mo kay Pharaoh, please explain to him na naay Hebrew man diri na injustice na hitabo, na wala na given fair trial or someone who was put in prison without any just cause. So si Pharaoh, one time after 2 years, he had a dream and ang dream niya was about the cows and the grains. Seven kapayat na cow gikaon ng seven fat cows. Ang grain, same pod na nagtubo seven thin one, gikaon ang seven big ones. So we can find that in Genesis 41. After 2 whole years, Pharaoh dreamed. So in the morning his spirit was troubled. He sent a call for all magicians of Egypt and all its wise men. Pharaoh told them his dreams, but there was none who could interpret them to Pharaoh. So sa ilaha, medyo, especially in their type of government na dictatorship type, And that the Pharaoh is really, ang belief nila is someone given to them by their gods na siya ang gibutang diya if the righteous position. Dili sila uso ang magtuga-tuga dito. Kung they want to be in a high position, then answer mo ni means dream and then mali, then you could be punished by death or naay dako kay na punishment. So sila wala nag-try, even the magicians and wise men, because in Egypt naa pod sila ani, they ascribe to astrology, naa pod sila somewhat belief in the afterlife. Mao na bitaw nagapa-mummify sila because they believe nga ubanon dapat nimo ang riches nimo when you die, because afterlife nimo you will bring all those goods na imong gilubong. So naa sila na concept. They also believe in spiritual realm. They also believe in the stars in the sky. So naa pod sila na concept. However, despite all those na different religions, different wise men or magi or magicians, because you can remember the Moses story, even sa Egypt naa siya mga nag-practice of divination and magicians. Di ba katong staff gibuhat niya into snake? Naa poy mga magicians si Pharaoh ato na time nga kaya pud to buhaton. So, mga magikero pud at that time. And dagi pud diri, but wa sa tuga-tuga to answer unsay explanation atong dream. But keep in mind here, ang pagsugod, ang ganahan ako, hindi na ako gusto ma-miss out na to, no? 2 whole years. Wala jud nag-mention ang Bible about anything na si Joseph na nagsige reklamo, naging bitter. Imagine, 17 to 30, 13 years siya in prison, 13 years siya nagbuhat og excellent things as a servant, as a most trusted person sa prison. But despite doing many things excellent, even gibuhat niya ang will sa Ginoo interpreting those dreams, mao gyapon after years and years wala gyapoy justice na hitabo, wala gyapoy saving hand na nagawa sa iya situation. And so here is our answer. Ang answer nato to that question, what was so different with Joseph, what would say something unique sa iyaha nganong aside sa fact ng Ginoo has blessed him, but there's also something unique na makit-an dayon nila in his life, and the answer is here in verse 12. "A young Hebrew was there with us, a servant of the captain of the guard. When we told him, interpreted our dreams to us, giving interpretation to each man according to his dreams." Sa ato pa, the cupbearer, remember, there was a man na specific kay mo answer sa prayers, and at that moment, giingon niya kay Pharaoh na ato, so gipatawag si Joseph. And we will end the story there because we'll focus on this first part. "The young Hebrew was there with us." So, sa ilang time magud, it's better, whether prisoner ka or servant ka, to not stand out, especially if dili ka Egyptian. Mas better nga magtago ka sa imong faith because ang Jewish faith or ang being a Hebrew that time is really, really different. In fact, makita nato later sa story, even pagkaon nila, dili makig-uban ng Egyptians with the Hebrews. The same way sa New Testament that the Samaritans do not mingle with the Israelites, naay ana na distinction na even later after na sila Peter na agi pa circumcised, uncircumcised, naa sila inani pod na concept because they look at these people as unclean. So buhaton nimo, you compromise, dili ka mo ingon nga inani ka para di ka mo stand out, mo blend in ka para wala issue. But si Joseph was different, and ang iyang difference niya mainly is that he never stopped believing in what he believed. Wala siya naging bitter towards his faith kay pwede gud niya basulon ang Ginoo. Pwede niya nga, "Kapoy yung tuwa at tinuhato na nagkadiin-diin na nun ko. Hebrew ka po, Hebrew lang nako ang naglabay sa ako, nagbaligya sa ako. So ngano magpadayon man ko ani?" Pwede kaayo siya mo decide ana, but he didn't. He continued on sa iyang faith. He continued on. In fact, niabot sa point nga it was very apparent sa uban na he was Hebrew. And ang Hebrew magod, ang difference nila is that daghan ka sa gina-observe which is totally different to the Egyptians. Number one, mo eat siya, di siya mo eat og mga pagkaon nga dili kosher. So di siya mokaon baboy, di siya mokaon other food, mga seafood basically, og other mga food na dili pwede sa ilahang religion. He also observed the Sabbath most probably. Gi-practice gihapon niyang Sabbath, which is spending one day of the week totally rest, dili entertainment, dili ka na mga sports, anything, basta total rest for one day of the week. I believe gi-observe gyapon niya na because nakitaan nila eh, wala dili tago sa ilaha. It was very clear to them. And makitaan pod nato by how he responded to temptation. He was really focused towards not committing adultery, which is one of the Ten Commandments, that you shall not covet your neighbor's wife. You shall not kanang mag-commit og adultery, which is, as you know, Jesus said na even ang pagtan-aw sa babae, laing babae, dili mo asawa, with lust in your eyes, that's already adultery. And he practiced that even if dako na kay opportunity niya to commit having relations sa wife ni Potiphar without anyone knowing. And isa pa, hadlok mo dili sa master or master's wife that time. Mo say yes ka, basically you're treated like property, slaves sila. So di siya kadili, but dili siya because he knows na mas bugat ang consequence sa Ginoo. So I will accept the consequence, and that shows a maturity na pagdawat niya sa consequence because he really believed na mas dako ang Ginoo niya kaysa kaning temptation or mga opportunities na diri. And so wala nag-stop. Even pag adto niya sa prison, he still committed to do work, nagtarong gihapon siya because he really believed na ang master niya, ang boss niya is not ang kinsay naa dito in position, but it's really God, that work is really a gift. And mao na continuation nato na sa previous ato lessons, but it shows here that he has a faith-based jud na morality na makit-an even in work, na walay difference between Sunday, kung sa tuwa pa, walay difference between Sunday and Monday, whether na ako simbahan on Sunday or whether na ako sa work Monday, I'm still the same man. And makit-an na because kada ang first kitag din nila, he was a Hebrew man. Ang pangit ana if dugay na kaayo ta having a religion, whether a Muslim ka or Christian ka or whatever faith that you have, and then nobody knew ni na ka because di makit-an sa imong life kana, ang pangit diha that your faith is not alive. May ra kay moingon na ani mo faith, but it does not show by your actions. So we can see here na pagtawag sa iyaha, even si Joseph, when he was faced with Pharaoh, Pharaoh immediately ingon siya, "I have a dream, kanyang kinahanglan, there's no one who can interpret it. I have heard na ay word of mouth na kabalo daw kami interpret." And then ang response ni Joseph shows a type of character that he was the same in terms of humility and in terms of morality, nga inana jud gihapon ang iyang pananaw siyang kaugalingon. Ingon siya, "It is not in me. God will give Pharaoh a favorable answer." If you can remember, just a few chapters before, katong bata-bata pa siya, katong 17 years old pa siya, ang iyang tubag was, "Dako kay plan ang Ginoo sa kuha na ako'y dream and i-share na ako, mag-bow down mo sa kuha nato klaseng man." And then he was changed, and karon he understood na ang iyahang ang dreams was not really something niya ipag-boast niya, but ang dream is something na gihatag sa iya sa Ginoo, and therefore wala siya right to boast about the dreams na gihatag sa iya sa Ginoo. And so karon pag interpret ang dream, wa siya naulaw, kabalo siya Egyptian ni lahing religion tawhana ni. He was able to speak with confidence. Ana siya, "Ang Ginoo, ang akong Ginoo ang mohatag sa imo answer. Dili ako." And that takes guts. Kabalo mo ana na many people who were very spiritual, very religious, pag moabot na sila sa pinnacle of their career or sa ilang fame or naa sila sa status na taas kayo, many would compromise, many would lose the principles that brought them in that position. Nakaon sila sa kasikatan, nakaon sila sa kwarta or whatever else that consumed their hearts and their minds. Daghan og inana, nagbag-o sila when they reached that status. Ug karon he had the chance gud to maghinambog kay Pharaoh. "Oh, Pharaoh, ako kabalo ko mo interpret dreams. I'm the best diri sa city." Or he could respond na, "Di ko mo tubag hantod dili ni may hatag ni so and so." Pwede siya mo demand, pwede siya mo negotiate. But dili, tubagon na ho because ang Ginoo ang motubag sa mga interpret sa mga damgo. And simple as that, wala siya any condition, wala siya any negotiation. Ihatag lang niya because mo ning gift gihatag sa Ginoo sa akuha. And that is very countercultural, no, in a world na you always seek to gain the advantage sa tanang butang. It's very countercultural ang ginapakita niya attitude. And so as we close out kanina session, there are two verses here that I'd like to share. Matthew 7, "You will recognize them by their fruits. Are grapes gathered from thorn bushes or figs from thistles? So every healthy tree bears good fruit, but the diseased tree bears bad fruit." This is actually words from Jesus explaining you will know false teachers or false preachers through this way. Mabal-an nimo sa ilahang kinabuhi if matinud-aron ba sila or peke na sila or mga basically mga hypocrites na sila, because that is what Jesus hates. Makikita mo sulti and then lahi atong ginabuhat. And mo ni iyang example, you will know them by this, by their fruits, by the deeds, by the works of their hands. Makita nimo kinsa na sila. And for Joseph, he passed the test. Opposite sa iyaha, wala siya niya gina-preach or ginapugos sila to believe what he believes. But kung tan-awan nimo kinabuhi niya, they really see tinuod ang Ginoo niya. You can see it in their lives, you can see it sa iyang character, sa iyang ginabuhat, tinuod jud. And mao nang tinuod na faith, it's alive. It's alive to that person's deeds, dili sa iyang mouth lang, but to his whole character, sa iyang tibuok kinabuhi. And then secondly, in Proverbs chapter 14 verse 23, "In all toil or in all work there is profit, but mere talk tends only to poverty." So kung magpadayon na si Joseph dito, mag-try convince sa ilaha na bow down mo sa ako kay naay dream ang Ginoo sa ako, wala jud taon siya ginansya. Wala ang taon siya patience, wala jud siya makuha, wala siya maabot, dili siya maging overseer, di siya masaligan na tao, even si Pharaoh himself. Dili makit-an sa iyang kinabuhi nga ang iyang pag-interpret sa dreams o pagplano niya, because later on he will give a strategy kay Pharaoh, a God-given strategy that Pharaoh trusted him because makitaan sa iyang character, makitaan in who he is, na he is a trustworthy person. Kung wala niya gi-work out na, I don't think maminaw o motuo si Pharaoh sa iya ha. But he did, he worked that out. Even if pangit yung situation niya, baligya sa slavery, naningkamot gihapon siya. Even if naa siya sa prison, he still did the best work that he can. And pag abot niya in a position, wala jud nawala sa iya even until his death, because he continued to be excellent until his deathbed, because he understands kaning proverb, "In all toil there's profit," but if maayo ra kita mostorya, maayo ra kita mambasol, maayo ra kita magreklamo, mapobre ra ta samot. So to summarize all these things sa Genesis chapter 39, the whole chapter, it talks about morality is excellent if not done by a hypocrite. Actually, it's very effective. Maayo nga naa tay sense of morality. That is why it's dangerous even karon when we say we don't have any belief system, I mean, like, just be good. Because even the term itself, ang concept itself of good, that's very subjective. It changes over time. 20 years ago, 30 years ago, abortion, bawal jud na. But now, it's acceptable. 50 years ago, okay lang kaayo naay slaves. Karon dili na pwede. Naa pod changes, whether for good or for bad, even the concept of retaliating, revenge, capital punishment, even kanang mga dictators nga nahitabo sa kalibutan, Hitler, Mao Zedong, and other were rooted from people who have their own belief system. Not having a belief system is very dangerous because nag-agad lang ka what the society says and dictates. Naga-change ka depende unsay popular opinion. And that's very scary because naga-change always in morality. Even sa fact nga there are some people nga magkaanak, they don't naga-change lang because ang parenting system nila based lang sa popular opinion, what social media says, unsay dapat, unsay para sa akoa, unsay inani. Ang problem is inherently kita tanang tao, we are biased towards ourselves. So, ang morality, if we have a faith-based morality or kind of moral principle nga objective, nga klaro na mao ni unsay pwede, mao ning boundaries, mao ni dili pwede, then that is actually very excellent. Imagine magtrabaho kayo na business na walay rules, a business na walay moral system, na walay moral compass, you just do whatever you want. If naa man, I'm sure wala na exist karon or wala na nag-sustain karon any type of business that you can do anything you want. Tanggalan na tanan any type of rules, and I tell you, within the first week or within the first month, daghan na magbulakbol, daghan na kay mag-abuse sa system. And so that's what happens when morality is absent. Kung wala kay any moral system, then anyone can do anything he wants. Kay ang concept of good is very subjective towards what you believe is good. Ang problem is we have differing opinions on what is good. For you, it's okay to, for example, to look at other women with lust in your eyes because for your moral system that's okay, and for a believer, for a true Bible believer, it's not okay because you are implanting in your hearts seeds of adultery and other things. If magsige ta og buhat og things nga contrary to the rules, for you it's okay basta di lang masakpan then, but it in moral system, moral principles, tan mo di na okay sa akoa because that will not produce habits for success for me, and daghan mo bangga na verses that talks about, again, na mag-lead sa ako to poverty if I don't do hard work, etc. Then naa kay moral system that you can trust on, which is very good. The same way kay Joseph na nahitabo when nagpadayon gihapon siya anang morality niya, kanang principles niya. Another is morality should inspire you to be more excellent in all areas in work. Ang morality is ang challenge lang when it comes to most faiths karon is that ang musaka lang usually is ang self in terms of ako kuyaw na kay ko, ako balaan kay ko, ako kay maayo kaayo ko, and I am higher than others. Ang problem is ang atuang moral principles, atong biblical principles is not designed that way because if you accept the Bible as true as a whole or if you are in other faiths, if naa kay gina-base sa imong morality, then you should accept it as a whole, meaning wala kay tanggalon diya, di nimo bawasan because you subscribe to that faith in such a way that if you believe the Bible is true, then even in all areas, even if work, you look at it as worship, even in your parenting, you look at it as worship, imong relationship with your spouse, you look at it as a worship, tanang butang sa imong kinabuhi as your service to God. And so your moral system should inspire you not to stay at the minimum but to be inspired na maging excellent sa tanang butang. And that's what happened with Joseph in every area sa iyang kinabuhi, whether it's work niya as a responsibility niya, iyahang extra work. Again, he can remain as a prisoner but he chose not to. Nahimo siyang warden, nagtabang siya, gi-organize niya. In fact, nahimo siyang murag pastor or faith person kay siya duulan if na problema ang mga tao, even the interpretation of dreams. Kay bantay ba muna, katong downcast kaayo tong cupbearer and baker, siya dayon tong first person who was there with them. Dili na niya trabaho na, but because he was excellent in all things, he made it his responsibility. Faith-based morality helps you see the big picture and pwede maging bitter or magyaw-yaw si Joseph when he arrived at Pharaoh's presence, but no, he sees the big picture. He sees this opportunity as explaining ang Ginoo nag hatag sa iya gift to interpret dreams. And it's very amazing, no? Kay kung napay social media that time, kita man gani, paspas kita makareklamo social media, paspas kita magyaw-yaw, paspas kita magtag or magpadungog or di kaya mangaway, abtik kita ana. Minutes lang nahitabo, hours lang sumbong din ta. We do not know when to wait for the opportunity and when to pray and when to wait for the right time, knowing na naay moabota in the future better than opportunity now. Di ta kahulat, magdali ta, magapas ta. Even and kaning gibuhat ni Joseph na he waited 2 years, gawas sa 13 years ha, from being sold to slavery until sa kaning stage na nakita sa ni Pharaoh, 13 years na time period. Pwede na gud siya magdali na katong na meet niyang cupbearer and baker kay mo na ni direct line na to kay Pharaoh siya, wala gyud justice mahitabo. But he waited 2 years. Wala kay nadunggan of any rebellion, wala kay nadunggan of any nagkudeta siya with the prisoners, iyang mga sundalo, naggawa sila sa prison kay dako na kay opportunity, gi-abuse na iyang power. Wala jud kay makita ana because he sees the big picture eh. He sees the big picture. He knows how to wait because ang iyang morality is faith based and he knows na there's a bigger plan in store for me. Mao na at work, it's so important that we have a moral system na atay principles na dalhon nato because that will drive us towards excellence, assuming ang atong morality pod is based on principles na makatabang not only for ourselves but for other people as well. So thank you for joining us with our session, third session for the character study of Joseph. I hope you will have a productive time to discuss many principles here through the discussions questions. Enjoy your time. Shalom.